Bugat kinabula, klaro kayo. Uy, ginoo ko ang kuha. Siyawa ka, Choy. Sige lang. Kira na. Head. Very good. Nice one. Ako lang, up. Gani. Gian, ikaw first defender dia, Gian, mag-pressure. Isra, anong nakakada Isra? Unsa man ka, defender ka? Isra! Defender ka, unsa man ka? Balik desto nga. Mike! Esra! Di ka balo ka mo duwa midfield! Ayaw pa na ako Esra kay midfield ka! Oh, dada! Ayaw atras Mike! Siya tabang ito siyan! Down! Gian, down! Ayaw sa pagkuhan! Diskarte. Nice one. Very good. Very good. Wani. Cross. Nice. Very good. Ano ba? Very good. Esra. Support. Come on. Oh, hawan oh. Stoy. Hawan oh. Agoy. Dili na ka mo magpasyagit, pahawa no sa may buhato ninyo. Iatag ni Estradong kay kuan siya dong, taas kay siya. Wait mo na, yun na. Wala kita na, oy. Shan. Baylo ka muna Isra, ikaw midfield be. Isra, ari ka sa wing oh. Ayaw. Diri ka mo. Ayaw pagduwa sa kuwan kay nangihira ba ka diha?
Siyan. Ayo lagi pa, labi agwan siyan, overlapping. Sulutin mo to tawad ha. Oy, sulutin mo to tawad. Siyan diya kas tunga siyan, tunga na kasyan. Kaya basi di nakaabot. O, okay, saka! Pressure! Siyan, saka siyan! Kaya na. Oy, stoy! Bad ha! Kakita jud ko! Oy! Bad na ha! I-red card ka karon. Grabe sad ka ha! Di na mao ha? Chun na pra na to! Okay ra ka, Duha pa jud ka kamot. Nabilin ka manukmod na lang yun. Go! Masa ra ka Isra ko. Dilis ra bitaw. Oy! Goal! Ay, ginoo ko! Ay! Napatoy chance. Ay, dali ay. Dali, ako dala kay. Isra, off lagi mo patid. Isra, baos lang, baos. Wala ko sumat, kita bawa nagdog. Mo gani. Di okay na na kuan gi ba manukmod gani. Kuato si Gian be. Siyan ko si Gian. Si Gian. Kaila ka Gian? Kuato. Jian! Jian! Sab! Nga naman to. Wala yung goal. Glory ng tado nimo. Waka kabot. Huwat talaga ang bula. Yay, waka ka timing. Ingi mo man sugato mo ganyang bula bugod sa mid air go. Duwat ta lang sa ground. Isugat nimo oy. Okay. Si Baday, kuwato si Plen Baday. Ayos kay makuan pa. Okay, kuha si Plen. Daga na. Balik tayo sa tunga. Hoy, Earl, ngano na ama ka di, Earl? Striker man ka. Earl, balik to. Napatay. Goal. Tapok.
Two touch, two touch. Dili siya kamao, two touch. Dagan ayo dagan lang. Sa ganito ko. Hmm. Kuwato be si Kinso be. Ikaw kas Kinso. Ayan kayo din sa pa. Dali, kuwas Kinso. Kuwas Kinso. Oy, wala ito nga oh. Okay na guys. Basa noon. Dua mo Earl, saka na Earl. Saka na si Earl ba? Hoy, striker ka. Dito nakadaan. Ayaw na diya. Be kwato si Earl be. Ay kanang kuha balik si Gian. Kuha balik si Gian. Kuha si Earl balik. Kuha si Earl. Striker ka Earl, dili ka manaog. Wah, Sabiel! Oh. Bawas lang. Kaya na. Nice one. Agoy. Sige lang. Nice one. Ah, manukmod mo ka mo mabilin ka mo. Paniit na, di makabalos. Ha? Go! Very good. Nice one. Uy, Ginoo ko. Nice one. Kuha balik si Baday. Kuha si Baday. Ngano na goal man to? Ngano na goal? Oh, nawadi na sa kakatubag. Pagkakasabot sa imong gibuhat. Nganong na goal to? Wala na ko nasusuportahan si Mike. Ngano man mo suportahan si Mike? Nabilin ka? Sige lang. Sao ayay. May lang gani wa nag-strike. Di ka na striker ka na, di na ka manaog, di lang ka dapit tunga o, what lang ka bula.
Kaya mag-counter attack ba, pangitaon ng kana. Skills! Ah, wag skills, oy! Wag yun! Zero skills! Siyan! Zero skills yan! Pasa na! Ano wa? Ah, wag midfield nga maayo, oy! Patay ka diya. Nice one. Hmm? Isa manok. Itukmod ka? Ah, si Kwan, si Mike. Ah, di si Kwan, si Isra. Itong number 3, oh, maldito kayo. Mabilin sa manukbod. Patay. Skills! Ah, wag yun. Time, Cho! Time!